Simple ra kayong trabaho diri. Ako naging naw mo'y naglisod. Okay, ambot lang eh. Umauto no. Bernes na. Kinatapos ang hunat sa trabaho nato diri sa factory. Nga ugma di ta mag-uol kay na napunta harvest pug mamang-harvest na punta. So ako lang ipakita ninyo karon nga akong usa sa akong mga trabaho magbuhat og wet wipes kanang multi-show sa Korean pa. So arita man nakatas-taas kay kuan magtimpla ta sa tubig kay una natong buhaton kanang tubig sa para sa multi-show ana siya ay kuan na siya chemical. So mo ni siyang tangke sa atong tubig sa atong wipes so sa multi-show atong tawag nila ug mo ni itong chemical nga gipanggamit ano siya kana sila duwan sila kana citric kani. So magsugod ang timpla para umanta sugod ko sayo kay lagi mag-vlog lagi ko kay para pod madibangan ang akong content diri sa YouTube kay para daghan mo ko lang sayo kay gusto ko amo magmasteraan kay para di ta mamatay sayo no. Kay abog kayo ang atong kuan nag-jacket ko balik kay intog daw naman pud balik to kung badong na init. So mao to mag-emplatch ta. Lagi kuan chemicals na basig ora tong kamatian no. So naog ta ang ko gamay ay mo kabalaka kay kurang usa diri mga tong mga mananap uban 7:48 pa pero nagsugod na ko inana ko punctual mo na gitawag og most punctual. So atong i-on ang atong makina sa atong wet wipes kay off pa man siya natural nga atong i-on no kasi binugo. So atong i-on ang plangka muna siya ang switch ug mo ni ang makina on ya ato siyang i-on ang heater. Oy dali panuway i-on nato ni siya kana i-on nato ni siya kay para na siya sa date ug ang iyahang kani ay lang kinyo pansin na ang basura ug ang kahugaw sa mong factory kay mao na gid ni siya ang kinabuhi sa factoryhanon nga mga tao no sa limpyo o sa hugaw human so mao na ni mao ni itong working area kana ang hugaw gamay di lang kay malimpyo ra na unya. Uy, pamday oras nag-on ra ko sa makina kay ang makina kinahanglan nimo siyang i-on kay para moinit ang iyang heater kay para abot sa atong usa ka bilatan dito na mig abante og trabaho kay di man na siya mo ig-on nimo kinahanglan pa man siyang moinit pa man na siya. So atong buhaton mga pisa ta daghan kape diri libre ang kape diri libre way bayad ani inna anoy duka. So mga pisa ta inom sa tagtubig gamay kay kuan. Sige no. Mga pisa ko kay duka kay ko. So while nangapi,
Ito sa tamo diri. Kani siya, kani mga galon-galon nga blue kana. Ako po'y nagbuhat na mga sa tuwa pa na zone rocks na siya nya diri relax so kana o di ba inana ko kakugihan mo na akong output gahapon nya dito po na siya sa taas nya ako lang niya na ipakita ninyo kung giunsa na ako pagbuhat kanang pagkabuhata mabugna ra po na sa akong amo ambot na niya puro man mugna ihatanan wala gini siya kanang ambot na rehistro ba kani iyang mga produkto kay paminaw na kuno mura magwa kay mata-mata tanang timpla mata-mata bana-bana ambot ani niya so mangapis og tiwas no so humanatag pangapi sunod atong buhaton magsumpay taning mga nirolyong dagko kani ato ni siya isumpay kana kay nahutdan man mi atong miaging adlaw ang kaakaw na siya isumpay no unya ako lang yun i-discuss ninyo murigo tarong akala na basta na makag-vlog lang ko sumuot to no buntag sige balik ng buntag hugtan naman ako na ano ba nahugtan na so kani ato na siya isumpay pinaagi sa nakaabog in hotel ato na siya isumpay pinaagi sa tape ana siya gintingon siya simple ra king trabaho diri sabi ninyo no simple ra kay ang trabaho diri ako naging naw mo'y naglisod kay ambot lang nilaging buguon ta usahay kumangkon man gid ko ana nga buguon ta simple instruction ana ra gid siya mo siya tape ana kag tape bilat unsa nagkatagak-tagak naman sa niya kung kinabuhi dili ana lang siya i-tape nimo ana ay bilat ana sumoto napo man siya napo man ni natur gyapon tong bato nga nagnapo na no ay kabalaka ay lang mo kagulat fast forward lagi na ako ni para di mo pulaan sa kung naong sumpay na tanan no lipay mo kay fast forward man sige sunod na po na itong steps ang sunod na to buhaton ang kanang mga pulyang kana mga reject na siya sa Korean pa pulyang kung itawag da ato to siyang i-rework no o i-recycle kay sayang ang pugato ilabay no kuan mo na ikuan sa tong amo nga atong i-recycle so ato to siyang i-recycle nya kuanan sa ta steady lang mo diha ay mo kabala ka kay fast forward gihapon ni nako aron di mo pulan sa kong dagway kita ra mo ako ra ni fast forward no sige na-set up na nato tanan no itong mga reject kanang na file kuno tong buhaton atong ikuha ng setting sa makina setting sorry to dire hindi lang na ako ipakita ninyo kay di magyapon mo kasabot kay Korean man na hasta ko hindi ko kasabot ako lang gibana-bana speed kuan mo na to siya set up ng makina ug ang sunod ang atong sticker atong ilisan kana ilisan nato ng sticker kay 80 man na atong ilisan og 100 kay 100 na pud ang atong dagan karon 100 ka fly subot sa basta 100 ka buok mo na siya so karon mag-ilis ta sa atong sticker di ba 80 to ganiha karon 100 na pud simple ra kay ni pag-ilis ana
karon atong isit apo diri ato tong tangtangon ang tape nga atong gibutang giba naman to tape no ato tong tangtangon kay lisod pud kay ato to ipadalas customer ang kasab-an ta kunang ato siyang i-manual o padagan no ay magkabalaka kay ako ra ko sa diri ako ang tanan error dayon. Kuni makinaha makaupaw. Samot ko upawan. Ay ba ko sa iyon wa man ako maon ning makina. Kawang kuan ang hangin. Sumuot to. Error na. Kinalimtan akong kun ang hangin. So, saan ko dapit? So mo ni ang mga tape nga akong giingon ganiha nga akong kinahanglan tangtangon kay di mo tangtangon award ta sa customer kay nganong na tape ang atong white. So ready na ta magpaabot na lang ta sa bilatan kung siya maabot kay naka-set up na ta ng makina no. So, akong balikon gikan diri sa dagkong mirolyo mo ni siya ang atong first nga kuan mudagan diri sa roller padong diri alam kayo yung pansin na ang hugaw ay mao na gina siya gikan diri padong diri sa tubig diri then padong sa cutter padong diri padong sa conveyor padong diha paspas ba sabihin na lang padong diri sa wrapper padong diri sa ceiling mag sticker dayon cutting na pod dayon conveyor dayon box dayon mao na to